Sa una mga idol, abi gyud nako sayon raning mag content creator. Sus napamanday pinabalhin-balhin sa kamera, pinapusing-pusing ug pina-istorya-istorya mga idol, ug napagyoy pina-edit-edit mga idol. Pareha ni akong gibuhat karon kay uga man kayo atong video mga idol, content ug walay editing mga idol. Nagtuog yun ko nga video lang, okay na. Ingani nga bag-o pa ta nagsugod mga idol, kinahanglan yun dahita maghuna-huna daan ug ato ba dayon ato pagka content creator o dili ba? Pangalan nga content creator mga idol, dako yun ini nga papel o katungdanan diri sa social media. Labaw pa kas mga artista ani mga idol. Kay kasagaran sa mga artista na ay mga manager ug na ay mga director. Unya ang content creator, ikaw ang manager, ikaw ang director ug ikaw ang artista nga mo acting sa imong salida. Mao na ang bugat nga obligasyon nimo diri sa kalibutan ni Mita isip content creator mga idol. Ikaw tanan ang magmugna sa imong pagabuhaton sa imong salida. Mao na og mag content creator ka, kinahanglan buo imong loob para makapadayon ta o mulahutay ta diri sa kalibutan ni Mita. Kay diri manggod sa akong nabantayan, kinahanglan ka taas og pailob, taas og pagsabot, taas nga pasensya, porsigido ug naay target nga destinasyon sa imong pagka content creator mga idol. Kung nagsugod na ka karon, ayaw undang padayon og sagulan nimong pagampo. Kay ang pagampo mga idol dako kay kahimuan para matuman ang imong mga pangandoy. Kay giingon sa Biblia mga idol, panuktok mo ug kamo pagaablihan, ug pangayo mo ug kamo pagahatagan. Busa ayaw mo kahadlok mahimong content creator, kay basin puhon kanang imong kahadlok pulihan na og kalipay. Ug busa padayon ta mga idol og pagbuhat og content. Sugda na to og tanom para naatay anihon puhon. Mo nay usang huna-hunaon na to mga idol nga dili lalim ug dili instant ang mahimong content creator. Moagi pa kag daghang pagsulay, daghang pagtamay ug daghang pagbiay-biay sa mga tawo nga wa kasabot sa imong gibuhat, nga imong mga kaila ug mga kaliwat. Ug maunay dakong challenge sa atong pagka content creator mga idol. Gibuhat pod ning mga tawhana mga idol para ikaw magmalig-on ug magmalampuson sa imong mga pangandoy. Ug ganahan mo ingani nga klase nga video, palihog kog follow, like and share para daghan pang makakita ug may inspire kadtong bag-o pang nagsugod pareha nato. Ug padayon lang mga idol sa inyong nasugdan, kay puhon maabot ra na nimo ang hagdan sa atong kalampusan. Daghang salamat ug God bless ninyong tanan mga idol.